Ang uwag na ngi majong buntag na tantanan guys mangita na mi danig laki kanang uwag na si Jada may laki dari sakay di pa man kaabot so to may laki na to sang manghud amo ni siyang adad to awang uwag na at kare gabi nagdagandagan kani sila nagdagandagan ni kanang way mga kut aron nagdagandagan gabi oy pa sus Ginoo nawag mga manok ni Papa Gabriel yan susunod din sa kay pang nga doon naman sila tuwa sino po nuwak sa TL atur mo sa ikaw dapat nang gawas na raba pa dali nga dali tata na lugway na ta lugway na mi guys lugway manalugwa jag amang mga alaga kani jahang maingan ya mo man ibot ng buwak fertilizer na mata iba lugway na pud mi maglugway na pud mi sa mga kanding naraka kay pakilagan ka ngita na kaglaki puro man ang gilumbay na asa nailaki ka rin di pa man ni pwede si Zaki kon pa man ni di man kaabot na itong usa ka badji guroon garaon kanilahang tayo guys kay mama ni amang ibutang na to sa amang kuan buwak di fertilizer na mo ba puro gula sa sagbot na jud ni ilang ko tabangan lingi ra ba gagwang ngi tabangan pud laki taas nagsungay ang badji kay wa pa lagi no wa lagi sa sungay bata pa mo gud siya kana wa pay sungay ang mi sunod na silang kuya Kinkin nunod na imong mga alaga kin ana nunod na so dyan na paglugway kahang banabels ugway na pa siya Carabao pag natilaagan ka adyo buyag patong dakpen ma good morning. Tolong dagan-dagan ng mga kanding. Hala, nang gilumba na. Wala gi. Hara magduha. Lugay na pod mi darhi. Ayo na kan ni Jimilina. Di na sila pwedeng na Jimilina. Nagdakag sundang pa? Dake na pa no. Masing hapit na ni manguwag pa. Hapit na sa ng manguwag ni Smumu. Manusmog. Pakilag pa tayo sa kanding. Mangita tayo mong uyab. Uyabon. Yan guys, nakapuwak na kuglubi. Kuglubi guys. Yeah. Ngapon na rin nakapuwak pugudan karon na puwak sa kabuok. Tara ilaalong. Among pakilagas ilang laki. Padao baka na si Ja. Mga ana dai no kana laki tan-aw ra ba siya. Tan-aw siya. Ngana iba pa atong gamon. Tanggam undod to dapit. Ang tanganan nila. Dahan ng bunga ng tao. Bunga ba nila day? Asa nag-ila-ila pa na sila. Nag-ila-ila pa mo nge. Ila-ila pa sila, ila-ila. Mag-away pabuti na sila una. Ha? Tara, ora na sila lugway. Idoon na sila lugway kay arong pataga ka dihang basak.
Sige na buwan na yan. Wala rin pisit eh. Tinaw nagtubig Gawas na. Ha? Sana ka maglaba pa ko. Bilin sa kanimi ha. Kaya na. Anak sa mula sa laki. Ay, kanding pa sa manghod to ah. Hapon. Mabayngi, anak ra ka ha. Anak sa mula sa laki. Pag dit-dit sa lamon mo. Pag dit-dit sa mula na. Ibuhian ang laki ka na mo deura ni dya. Ang room ni Kimi-Kimi, dahil namin sa eskwelahan. Kay mo, brigada nami. Oh, tanawag sa niyo. Ano naman? Di man mailhan. Mailhan di ay. Mailhan. Ano na ba yung pitalon? Pitalon. Ha? Di man makaya. Mo man nagpintal. Ha? Manabutig pintal. Na, managaling pintal pag isahan ko. Ano rin mama? Isang mga buwak. Nice yung. Next ang mga kuwang mama na pintalan na. Ano? So, ato talo juday. Dani ang room sa una guys. Dani na. Manang rose. Sa una, aghang maestra dani si Ma'am Bilin. Mo na yung mga maestra, amang room dani mo. Kapag puro pero kini sa una wa pa ni nakabutang na ni kanang baybahay. Ang kubo, ha? Nako. Hani? Ang hinlo ana? Wala tay limpyuhan kay hinlo. Uy, hinlo naman dahil likod nilas, ma'am. Pa. Hinlo na. Sa hinlo naman di ay. Masigasa man ko no ato ko na to, yes ma'am. Yan sila. Mau lagi. Wala may ay di mga hangwatan sagbot. Adub-duban na buti ni. Hinlo naman Kim. Hinlo na dah lujo. Ano naman ni kani? Oh, kare da. Kani. Di palili. Dali Kim. Diam tulong. Ay, sa una. Sama tugkon porsi kon juro. Larang lagi pang labog. Hala luoy sipa. Kapagis ha. Hala kisa may nang labog gani. Di pa man ni mabuhi. Paluoy ka ajo. Arang luoy sa mga kuting. Aman. Kapagis ha. Lagi luoy ka tuluman din ka. Laluoy naman. Arami-dari mga brigada. Dari agad sa likod. Ito dapit. Nakaduot ba na yung sundang? Baru piang rin. Anda ni. Piang ra daring sagbot na yung sundang. Saan na ni? Nabira kay ano nang ginja. Uy, ginoo orang baga apa magatang gunahon no. Arang baga apa gamang kuan. Uy, baga pa gamang hinloon. Saan na ni? Jagang sundang bro makapiang ra manig sagbot. Ito ta pa. Kay laman ta kan jak simbakog na has daning kagwang. Ito, ha. Nagis kami tag-asa dari. Ito Gabriel. Mangita naman ka. Batigab. Kalumakag minzo. Kumang. Ito to. Diyan na may daras lujo kay rabing labeng nga ginoo ko. Tapos ko man hagsagbot. Oh, manailig ningin. Asa man eh. Di man na maog. Kinaon na Lagaraw ang gidab. Lagaraw gidab. Kaya mo tag-asa. Namin naglagaraw gamiton. Kering kay mura manig pagpiangay rag sagbot. Kuan raman na pa manggamit. Manggamit ka ng gagmay ng kuan. Kira man eh, pagpiangay. Liya kuha ng kuting. Mubat. Mubati dong. Jarang labeng nga man dahi hinon dari. Likod. Lami danig na ikabaw. Lugwajan ba? Kaan makakabaw dani? Di na makaguwang. Di na makakabaw dani. Oras pag sa gibo. Buwan ay pag nga ni kuan sa buta kuan. Lagaraw dani gida ba? Itong lagaraw kay dali ra.
Kaya po dito ako. Saka na po ito. Kapradan hinagtagap mo. Ngabira, ano nang binjo? Laki. Eh, panganak pa. Pag sa katim. Hindi po ga. Huwag pa na. Kamang ka. Duha. Pero mo sa katim. Adi, tulog di ay. Kagalas ko ang kanang lalaki. Ako raw ganang lalaki. Dut sa ingani ba? Tingan na gap. Tingan na kani. Pakik. Paki. May paki ka na kuhik ba? Pero Lang na. kapsay pagka agba. Ah, fakir. Kapit mo ingani guys, magsagi bumok na po. Hi guys! Kinuha na mo! Kitag dali. Nakoy, nakoy. Nakoy. Kung ingani pa. Naman pag niingay ni, kasi na po ang ulo. Bailo kami. Sige sila, nga na. Surah. At surat tapta. Sorry to. Wala kaya. Limpyo na. Manghangot na lumas mga sagbot. Dadto na pa dadto. Gihalingan ang gaban kay aso-aso ba. Siya ro mahurot ning sagbot gidabdaban ng gaban. Halingan na halingan. Siga na siguro ni. Aso eh. Oh. Mazinjag na iputjukan na ni ba puhagan. Mamuhag na mamuhag. Nagkuha ni Kim Kim certificate of appearance 11. So dito na enroll. Enroll na si Kim Kim. Ayan nga kanina. Grade 1 pa dulu. Grade 1 po. Okay mo, kanina may grado. Grade 3 na. Kumana may mami na pa. Kaya may pasa ni mama. 857538024. Ma'am, dara ma'am. 75380. Dara kulpi ni ma'am. Kaya na ma'am. Thank you. Salamat. Ni Visit. Gimana po? Mana kaya dyan? Mana may brigada? Mana po og enrollment? Mana enroll si Kimi sa grade 1. Bili na may guys. Kaya mana may brigada? Pahuay na. Laban na po may isang palis. Kumana magpa-enroll si Kim Kim? Kumana? Hagbay. Bili na may brigada. Muli na ta. Keep us all right. Dahil sa buwan. Klase na mo dahil na ka Monday. Puhon. Dimino. Nimo ta guys, nimo. May palit kong pan guys diya. Pan. Kay amang parisan na rin kuan kanang naay kalamay, gikan og hagna. Midday. Na guys. Kalamay gikan sa hagna. Snack ta guys. Dami kalamay. Og karing pan, way palaman. Ngit-ngit guys, ngit-ngit kay way kurente. Ito. Tani pa kaning kalamay nga gikan sa hagna. So, ikaghagna ning kalamadza guys. Ikaghagna. Gikan og hagna. Wow. Hagna luway. Hagna. Luway. Hapit tara pistas luway. Ato tama mamis tata. Lami lagi yung ta mo adto kay hapit tagpista ka so
Kaso, Alanganin ka azo, daghang trabaho, daghang nagbuhat kay klase na hapit. Oh, Ito isang gabi nga. guys, lami. Oh, yan na guys. Kalamay, nga lami ka azo. With kuan na siya, with peanut na siya. May palaman na rin pan. Peanut butter, lami ka azo. Kaya nga pa na palaman. wala lagay na yung tubig sa ilaw mo. Oil na, oil. Ha? Oil. Ang palaman na rin pa nato. Uy, ano ba na kumbitay raman? Agoy. Manta. Okay, may Oh, no. ka? May mo. Ay, sige ha. Lagi na. Kala. Ay, Nabataron, nasa palis pa. Tamuan ba? Kaya mas bahay manabon. Ini guys. Ang taptan. Pan o kalamay. Muon.